Jam dia. Jason. Jai. Station, lugar Manawag. Ayan mo. Hoy! Palag sila magkawan. Kaya kita mo. Sawatan ko na. Tama. May uman. Hindi ay. Hindi ay. Yung ka. Dira na. Dira ba ito? Pula kami Kim, masibog yun sa ako sa. Talagayan na yung tanaman nyo yun. Ang alam nyo yun. Ang alam nyo yung tanaman. Manila ka na kurtod. Oo. Taiwan pa, Taiwan. Ang alam nyo yun. Bonsai lang pala. Binon sa iyo. Dapat bonsai. Sinan na kung daratan sa kaman na bonsai. May dua raman. Sinan na kung daratan. Tas mo na tam na. Bilang. Ibang mo pa sir. Matol, ang galing mo. Kasi, ipakitulak ko niya. Taboy-taboy ito lang. Itulak mo. Bayad ko lang ba? Sama na yun. Martenta ko. Lord. Sad face, square face, big bone. Countdown guys. Dagdag pa, kinain nito dati. Basta lang akong gasaya kasi. Mas malaki pa nga yun.
Aspen. Basta siya na. Basta yan. Yan na.